Kaniadto, ang Davao del Sur usa ka lugar nga wala pa madiskubrihi ang tago nga potensyal. Diin ang kalambuan daw sama sa damgo nga lisod kabuton. Apan, sa kinauyukan ni ining probinsya, usa ka tawo ang nangaha sa pagkabot sa mga pangandoy. Viudo dikde manwo di Davao del Sur. Ang pagpakongkrito sa mga kadalanan, dakong tabang sa turismo, pagpalig-on sa ekonomiya ug pagkonekta sa mga lugar. Tabagbalti nga kafalwa idad panginabuhi idad to amda di lambulol amla nga to di datal ko tabaltik akliwa idad aflenuk to amda di baba amla dini di banul to. Madigar salam niyo langon. Ako si Annie Faith F. Ongkas, nagskwela sa University of Mindanao Digos College. Ang scholarship program dakong tabang sa akong pag-eskwela. Kay mauni ang naghatag sa ako og oportunidad nga makahuman sa pagtuon. Ako kining magamit aron masiguro nga ang mga tradisyon ug kultura nga kabilin sa tribong Bagobo Tagabawa mapreserba alang sa umaabot pa nga mga henerasyon. Madigar lok niyo langon. Dakal tabang to kanak kinabuhi ni pagimo ka inabel so ni paginabel ni goni tedok kanak ni paginabel ni goni dalan para mapadayon tato kabili ni Lola Salinta na mibegek nami ni goni paagi para mabegyan ka bili hasta panigurado na ni nami tradisyon ka mga kamunaan mapadayon hasta mapreserba kato mga sumusunod. Ang pagpabilin ug pagdeklara sa Davao del Sur nga luwas batok sa mga terorismo mahinungdanon kayo alang sa kaugmaon sa katawhan. Ang pagpaniguro ug pagpalig-on sa kahapsay ug kalinaw ang nakapausab sa probinsya ug nakapaagni kanamo nga mga surrenderies aron mahibalik ang normal nga panginabuhi ug masuportahan ang pamilya ug aktibong makiglambigit alang sa kalambuan sa komunidad. Maanyag nakabuntangan mga Dabsuranon. Ako di ay si Janelle B. Aliego. Nakatabang og dako sa akong pagtraining sa paglangoy ang Olympic sa swimming pool. Pinaagi sa maong pasilidad, mas nahinas pa ang akong abilidad sa paglangoy nga dakong tabang alang sa preparasyon sa mga kompetisyon. Nakahatag usab kini og inspirasyon sa mga kabataan, unang swimmers nga ipadayon ang hilig sa paglangoy. Ako si Rolando Barra, nagpuyo sa relocation adtong 1992. Ang pagpanghatag og luna nga kapuyan sa mga katawhan sa Davao del Sur. Usa ka manungdanon nga programa sa probinsya nga makatabang sa mga pamilya nga walay kagwalingong luna o paghawas sa mga nagpuyo sa mga delikadong lugar sama sa mga lugar nga duol sa landslide prone area. Gihimo kini aron matlabangan nga makabarog ang mga kabus nga pamilya nga makabaton ug kagolingong luna nga ilang kapuy-an. Ang agrikultura usa ka dakong bahin sa ekonomiya sa Davao del Sur. Daghang benepisyo ang nahatag sa agrikultura sa mga Davsuranon. Usa na dinhi ang bastante, labas ug masustansya nga mga pagkaon. Pagtimaw sa turismo sa Pasig Islet, nilambo ang komunidad sa maong lugar nga nakahatag og oportunidad kanamo isip usa ka mga bangkero nga masuportaan ang among pamilya samtang kami usab magipaambit ang kanindot sa kadagatan og paghatag og gibugaton sa kamahinungdanon sa pagpreserba sa kinaiyahan sa dagat. Ang Davao del Sur naglangkob sa espiritu sa usa ka maanyag na paraiso.
Diin ang atong matahom nga mga talan-awon o nagtubo nga mga industriya nagkahiusa. Usa kaligasiya sa mga damgo. Diin ang matagpitik sa kasing-kasing. Milanog uban sa katuyuan. Ug ang mataglakang sa unahan. Nagapasidungog sa nangagi.